tuyok, para patas ha. Ang unang tuyok, mauna siya ang manghipos sa lamisa, matubutang dito sa plato. Klaro? Ang ikaduha nga tuyok dahil mo nang magmahog sa iro. Sige ikaw, sampol daw na sampol niya. Plato. Iyo, tanawa lagi tayo pasampol. Okay, game na. Ang kanin mo na yung final round. Ngunit siya ang hipos dip, butang sa kanyang lababo ha. Gagal na. Ang katong meron nun to? Ang sampol niya. Ang game. Ay, patungkol sa tao. Yan ang wala. Bitaw. 1, 2, wait. Wala. 1, 2, 3. Oh, kani magbahong zero. Ay, pindog dia. Pindog ka. Ay, pindog dia. Wala yung marama lagi. Yaran tayo. Plato rin. Para sa Hugas ni. plato tarong mara yan. Pero nga. 1, 2, 3, go. Na palangga ay mong igsuon. Palangga ay mong igsuon nung iti. It's so good. Ito na, pag pagkawa mo tataon, mag-uli ka, maligo, yung pasok din ka. Buy nga tao. Dili ra ba ni kahugas sa ila, nakahugas na nun diri. Be, ang manaw sa winner be? Oo, Nag-chat niya kay. Sana guys, basta magkaon mo guys, kinahanglan gyud nga hinagdon yung buhaton parang walang dayaan. Kanang di kabalo manghugas silang balay guys. Manghugas na kahat. Ana yan, binangawaton nyo guys oh, para buhay mag-away. Diba? Busog lagi bro. Mahilis naman production.